video guys ay mangunguha tayo ng white squash or bantiyong. Okay, sanggot da merit. Agoy. Artista hon man imong anak tay. Ay, Ginoo ko gipaningot ko binog kuan ani, tinumog ani. Ay! Kanang imong kuan ba sanga? Agoy gi ahak. Kurog-kurog man sani ako kamot gud. Ay, Be, ako be. ikaw tay ko na tay oh. Bili, butang. Ako ray uli na tay. Si Bimbim kaya siya tatas. Tay zero. Napaliya ay bantiyong wala. Ang sarap pag Kare raman dira kong giingon. uwang ng mga mga bumbayad. Tamatis ito guys, tamatis nga Bisaya or lami kay ni isagol sa ginamos. Ang cute oy. Murag jolen. Ay. Finish. Sardinas ra jud tay subak guys, mao ra gyud maabot.
Makain ba kayo ng bantiyong at sardinas, guys? Guys, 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 guys. Tadaan! Itang na nato atong lamas, guys. Ito na ibutang atong bantiyong, guys. Taga probinsya ka, guys, karilit kaning luto ka, guys. Bantiyong with sardinas. Ay, nahulog. Tawag na to gamayng patis or tuyo. Tuyo, guys. May lang. Hindi anak ko sila. Nga untaron. Aray asin dong, be. Tama na to gamayng asin, guys. Gamay lang kay kanang may templado naman ng sardinas. Sangig ni, guys. Para pahumot. Pampabango. Ang sangig ay pampabango ng niluluto nating ulam, guys. Alam, guys.